Mga barangay sa dakbayan sa Sugbo nga dili mo patuman og reblocking aron adunay saktong kaagian ang mga ambulansya ug mga truck sa bombero lagmit dili hatagan og hinabang pinansyal ug dili makadawat sa ilang bahin sa Local Development Fund kun LDF. Si Ray Pasaporte may detalye. City, una pa ni sa kadlawon ko karon lapay kita na human. Ayo ni mo sinuba Duro na sa mga balay. Gibisita dayon ni Vice Mayor Ramon Alvin Garcia ang mga nasunugan sa sitio Santa Lucia sa Barangay Tinago niadtong Martes sa kadlawon nga mikalas ug upat ka mga kinabuhi ug niangol sa laing 8 pa ka mga biktima. Gipaabot sa Vice Mayor ang iyang kasub-anan sa mga pamilyang nasunugan, labi na sa mga kabanay sa upat ka mga taong nakalas atol sa pag-ulpo sa sunog. Gusto ni Mayor Mike nga dapat mag-reblocking yun ta kay para naagali katalagman o sunog sa sunod dali ra mo maabot, no? So mao lang sa tingali na subok jud kaayo ni palandungon para ninyo, pero mula na nga naagyod niya pagbuot yun sa itasan, musalig lang yun ta. Dali sab nga nakaresponde ang CCDRRMO ug ang Department of Social Welfare and Services alang sa panginahanglanon sa mga biktima sama sa pagkaon, disaster kits ug financial aid. Matud ni Anisita Soyco sa DSWS, naka-release na sila og financial assistance nga tag 20,000 sa house owner samtang 10,000 pesos sa sharer o renter sa nakalabayng mga sunog niadtong buwan sa Enero niining tuiga. Naghanatag na releasehan ang katong sa January to February, doon na tayo mga siyam ka mga barangays nga na-releasehan na naabot taroy on process, no, katong atong latest nga mga sunog. Gamay na lang gyud ni siya kay ang sa Pahina Central medyo na delayed la gamay kay tungod ato man yung gi validate maayo kay daghan kayong moangkon unya gamay ra kaayo ang area. Ug niadto lang Miyerkules giaprubahan sa konseho ang pagpagawas og financial aid sa mga nasunugan. Tungod sa hitabo, nanganti si Mayor Michael Rama sa programang Ingnang Mayor nga lagmit dili makadawat sa ilahang mga financial assistance ang mga barangay nga magdumili sa paghimo og reblocking. Importante alang sa mayor nga dunay saktong agianan ang mga fire trucks ug ang mga tao panahon sa emerhensiya. If they will not agree, I will not give them barangay financial assistance. If they will not agree, I will not get into the local development funds na ako iparelease nila. They have no choice. Kung dili karon kalusaman, kung dili kita, kinsapan. Sama maguwat bata, na mag-ihap ta og mga tao nga nang lutaw, manapit pa. Guwat bata na atong mga masina makurintihan, ikatulo, maguwat bata nga dito sa kabukiran, tuwa dito, makalit lang lihok ang ato ang kaning ngalan na itong yuta, kunya si mahitabo, mag-inhulgan ta. Summer, mo ginay delikado kayo ta sa sunog. So ako pahimagno lang tingali sa itong mga kaigsunan is to take this fire prevention month very seriously. Kung naatay mga lagda, naatay mga pahimagno, naatay mga importante nga mga polisiya nga dapat tato sundon-sundon nato. Kaya awahin na yun ang pagbasol. Sa pasiunang assessment sa DSWS, moabot sa 44 ka pamilya ug 144 ka individual ang apektado sa sunog. Ang sunog nga miiko pasado alauna sa kadlawon mikalas sa kinabuhi nilang Pakito 60 anyos ug asawa niini nga si Rosita 56 anyos ug duha nila ka anak nga sila si Joseph 14 anyos ug Jeffrey 12 anyos samtang 8 pa ang nalandig sa balay Tambalanan. Abli na ko sa portahan sa mong kwarto, gaso na mulo yun, isagit ang asawa, sunog. Mato paglilin ako sa bintana nagbalik, ang kayo, tabok naman sa mong bintana, ako gisi nagbalik. Ni abli ko sa pikas, paglilin ako,
libre man mi sa ubos kaya ang kayo naman sa ubos. Ako nang gidesisyon na akong pamilya nga naog natatanan ibili na ng butang ang ato masalba tatanan kay natay mga bata nga tuog pala. Ini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.